Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan. Labi pong mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalagong espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug motungkad sa mga una-una ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahimpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Palingkamuti pagayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa tubangan sa Dios, ingon nga iyang nahimutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Deuteronomy 11:26-28. See, today I am letting you choose a blessing or a curse. You will be blessed if you obey the commands of the Lord, your God, that I am giving you today. But you will be cursed if you disobey the commands of the Lord your God. So do not disobey the commands I am giving you today, and do not worship other gods you do not know. 1 Samuel 15:22. But Samuel answered, what pleases the Lord more, burnt offerings and sacrifices, or obedience to his voice? It is better to obey than to sacrifice. It is better to listen to God than to offer the fat of sheep. Jeremiah 7:23. I also gave them this command, obey me, and I will be your God, and you will be my people. Do all that I command, so that good things will happen to you. Acts 5:29. Peter and the other apostles answered, we must obey God, not human authority. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ni adlaw, sa mas naandan gikinahanglan ang atong pagsugid sa atong mga sala kun aduna pa man galing nahibilin ato kining isugid ngadto sa tubangan sa Dios nga mahan aron kini dili mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. So kinahanglan atong gamiton ng prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga nagkanayon sa binisaya kun isugid tang atong mga sala. Siya ang Dios kasaligan ug makatarunganon sa iyang saad nga mopasaylo gayud sa tanan tang mga sala ug magahinlo sa tanan tang mga kalapasan. Nawalang kanimo dili pa magtutuo ang imong buhaton, dili ang pagsugid sa imong mga sala kundi ang imong pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong manluluwas. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Karon mag-ampo ta sa hilom. Balaan na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw. Nga imong gipadangat kanamo nga buhi pa kami ning among lawas kini. Timahilan nga imong plano nagalihok pa dinhi sa among kinabuhi. Salamat o Dios ni kay gayunan nga kami padayon sa pagtuon sa among pulong. Gampo kami nga antagan nimo kami concentration, pagtutok, pagpunting sa among pangunahuna sa imong igatudlo kanamo niining adlaw. Salamat nga among Bible study through the YouTube. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers,
mga higala, atong mga silingan, atong isig ka magtuto. Welcome na usap. Padayon ta sa atong gibiyaan kagahapon. Okay. Atol sa hypostatic union ni Ginoong Jesucristo, the Lord Jesus Christ did not use or execute His divine attributes to help His human attributes. Instead, iyang gigamit ang iyang Sophia. Kini Sophia means wisdom. Sa iyang pagtuman sa plano sa iyang langit ng Amahan. Now, sa diha nga si Ginoong Jesucristo gitintal ni Satanas sa to turn the stone into bread. Samtang si Ginoong Jesucristo nagpuasa sud sa pila ka adlaw, kapatan ka adlaw dito sa mountain. Okay? He was brought or taken by God the Holy Spirit to that high mountain. He was brought there tungod sa plano sa Diyos nga Amahan alang kaniya ni Ginoong Jesucristo. Si Satanas mitintal ni Ginoong Jesucristo sa pagsulbad sa suliran sa atong Ginoong Jesucristo nga gigutom. Diya ba'y nagpuasa siya sa sod sa 40 dias. Now, moto gitintal ni Satanas si Ginoong Jesucristo. Sulbaha kining suliran sa imong kagutom karon. Mo nagingon niya. Pinagig pagbuhatong milagro. Now, ang tinuod, dili ka ng importante ang milagro. It is Bible doctrine resident in the soul because metabolized Bible doctrine is the real miracle. Mao gini tinuod ng milagro. Abi nimo, I would just smile sa dihang makadungog kog na mga komentaryo gikas mga magtutuo o mga dili magtutuo nga nagkanayon nga kita ko nung nagtuo pulong sa Diyos consistently and persistently are not doing anything. We're just studying and doing nothing. Magkatawa lang ko. Magkadungog ko nini mga komentaryo. Well, unimog yung susiho lugmayo. This is better than doing many things without anything in their head. Gusto? Inumdumi kini. Ang mga magtutuo gimanduan sa pag-angkon og kahibalo og dugang pang mga kahibalo. Actually, di man kay kahibalo lang yun ang atong tumong kundi ang kaalam sa Dios ba. Unsa may tuyo? Tubag to be doctrinally smart. Aron dili ta mailad o mahimong durmat sa kinabuhi. Because being doctrinally smart, as believers, we cannot be doormats in life. Dili ta madali-dali og kanang sa ingana pangilad sa uban. Doctrinally smart in life means smart in every facet in life. They be in the family, in our work, in our business, in our relationship with others, in leadership, etc. Kaya bigod nimo, ang Diyos, buot kanato mga magtutuo nga magmaisog, magmalig-on, dili matarog, not to be weaklings. Mao ni labing tinuod. Gani, ang Diyos buot nga kita mga magtutuo magmadinaugon o magmalampuson o mahimong mga mananaog sa kinabuhi. Mao ni kawabuton sa Diyos. God wants believers to acquire blessings, prosperity, success, promotion. Mao ni giandam ka ng daan sa Diyos
alang kanato nga makakabot nata sa atong tumong, atong goal as believers. That's why God wants us to become doctrinally smart in life. Kaya na naman ti capacity for life. So, unsaon na to himong mga kanang mga mandaw kung makadawat ang mga panalangin, mga kauswagan, mga kalampusan o pag-uswag, it is by studying, learning, believing, applying God's Word in life. Malagi na, 2 Pedro 3:18, ayun na nakalimti, patubuon kita. Kini nga itong kalag, patubuon sa grasya o kay balo kang Ginoong Hesukristo. 2 Pedro 3:18. And then, itong makabot na niya ang spirituhanong kanang pagkahamtong kana mo'y ang kita makaanggo na og katakos, capacity stage, capacity to receive these blessings, prosperity, success, promotion. You see? Di pa man takos nga mudawat, suwa pa takadawat. Mo na ang mando sa Dios, tubo lang. Kaya abot na gani mo niya ng inyong tumong din, di mo magmahay. Ako ang ihatag kantong mga panalangin, kauswagan, kalampusan, pag-uswag ninyo, pag-promote ninyo. You see? However, we should be aware nga ang atong kaaway, arch enemy of God, nga si Satanas, is roaming around as a roaring lion and looking for anyone whom he may devour. Kinsa iyang tukbon, 1 Pedro 5:8 kana. Basahan na diha. That is why kitang mga magtotoo gimanduan sa pulong sa Dios to be sober and vigilant. 1 Peter 5:8. Sa laing bahin, ang Biblia nagalatid nga kitang mga magtotoo are going to be evaluated. Ang ato bang mga binuhatan, they be human or divine, kanusa tahimuan og pagtasal, evaluation. Tubag, atol sa judgment seat of Christ. Immediately, musunod sa rapture. Kay rapture is likewise called exit resurrection. Na hinumduman nato kanunay nga ang dili kasagaran nga espirituhanong kinabuhi, makinabuhi lamang nato ingon nga mga magtotoo pinaagi o Diyos nun nga mga pamaagi, dili kay mga tinawhanon, not by human means. Kaya nga naman, sabi nimo, ang Kristohanong paagi sa pagkinabuhi, dili kasagaran kining paagi sa pagkinabuhi, ug tungod kay di man kasagaran, kini nanginahanglan po, dili kasagarang paagi sa pagtuman. Kasabot ka? Ato man yung kanunay ginabat-bat sa in English. The Christian way of life is a supernatural way of life. And as such, it requires a supernatural way of execution. Well, actually, what is the key nga kita makasud ni ining maong dili kasagaran nga espiritual ng kinabuhi? Sa aman, tubag nga kita mapunan o dumalahon sa Dios Espiritu Santo, that we be filled and controlled by God, the Holy Spirit. Now, what's this? We cannot ask for the filling of the Holy Spirit. Dili ta makapangayo. Timan nina, kaya narabay mga grupo, mga iso, mga Kristohanon nga, biktima ni nga mga iyo sila sa Espiritu Santo. No, we cannot ask
for the filling of the Holy Spirit. We need Bible doctrine to metabolize in our soul. Di man nila. Mauna, ang gikinahanglan nato, pulong sa Dios nga magaling din sa atong kalag. Then, atong gamiton kini sa atong kinabuhi. Otherwise, we would not know the precise way unsaon nato pagpapuno sa Espiritu Santo. Mahinungdan nga kini gitawag og critical pathway for the believer. Unsa man ang critical pathway? Knowledge of Bible doctrine plus doctrine mixed together with faith equals divine viewpoint, wisdom, Sophia. Mo ni original nga pulong. To study God's Word is one thing. But to know, to learn, to believe and apply it in our life is another thing. Kasabot ka? Ay mo ko magsige kang tuon diha. Yes, you can study ala, sige tuon. That's one thing. Apan ang imong pagtuon, pagkatuon, pagtuo, paggamit ni lain na you see, mas labaw pa sa imong pagtuon. So ang Yahweh mo kini, study, learn, believe, and apply the Word of God. Mao man yan itong slogan sa atong ministry. Kapila natin balik-balikan na yun eh. Di man din na yun ang atong slogan. So filling of the Holy Spirit is one of the most controversial subject in the Christian world. There are believers who do not know to be filled by the Spirit. Subo gyud kaayo kana palandungon. Daghan kayo. Kaya nga naman. Tungkol kay kasi kadaghanan nila may pagtuon sa pulong sa Dios. Sige lang, padayon na sila mga program sa church programs, mga tuluman noon diha. Wa sila magatuon sa kamatuoran. You see? Now, there are also believers who know to be filled by the Spirit. Yes. No ni ang gikinahanglan sa Dios. These believers who know how to be filled by the Spirit. How? By using the recovery technique of 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Mao ka na Yahweh na kita makasod sa operational divine sphere and be able to fulfill the protocol plan of God alang sa itong kinabuhi. But, bantay, it is not enough to rebound. Dili kay kanang ego na kanang mo-rebound lang ka, but we have to keep moving. Sabot ka? Dili lang kay muhunong lang kadi ni kumani mo rebound, kumani mong sugid sa mga sala. Mura. Kay mong pag kadungog nga pasayloon ta. Human. Mura. No. Ang sunod. Dili na kay period pag yung rebound period. No. There is a comma. Comma na kay sundan man keep moving. Sabot pa sabot. Patayon. Saya mo pagtuon. Kaya kinagawa ito pagtuon. Paul says, why hunong? You see? That's how to perpetuate our spiritual momentum. Buhilo sa itong kinabuhing spiritual nun. Sabtagi na. So we have to keep on keeping on sa itong post-salvation epistemological rehabilitation. And let doctrine patuyukon na ni nato, palibot-libuto na ni sa atong panimuot. Let doctrine circulate in the stream of our consciousness. Ayaw kalimot niya itong tulong kang espirituhanong kahanas. Spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. As against, at bangan po ni sa 3 arrogant skills ni Satanas nga
self-justification, self-deception, o self-absorption. Muna, sabi nimo, we have to be aware all the time of the description of the protocol plan of God. I hope masilsil po na nimo unsa man ang description sa protocol ng plano sa Dios. Usa ka tukmang butang nga himuon sa sayop nga paagi, sayop. Usa ka sayop nga butang himuon nimo na ubuhatan nimo na og gustong paagi, sayop. Ang usa ka sayop nga butang himuan nimo nag sayop nga paagi, labaw ng sayop. It is only sa hustong butang buhato nimo sa hustong paagi mo ni husto. Wala lisod ting aling uban sa Bisaya nato. So sa in English it's clearer. A right thing done in a wrong way is wrong. A wrong thing done in a right way is wrong. A wrong thing done in a wrong way, the more it is wrong. It's only a right thing done in a right way that is right. That is the description of the protocol plan of God. Ayaw nagalimti. That is the plan of God, which is otherwise called the following: Christian way of life, divine dynasphere, royal palace of believers, God's kanang power system, the spiritual life of believers. Labi na gana, mga synonym din yung protocol ng plano sa Diyos. Now let us bear in mind, kinahanglan itong hinumduman gini, nga atol sa hypostatic union ni Ginoong Kristo, ang iyang gigamit samtang dinhi siya ning kalibutan as far as his spiritual life was concerned. Kitang mga magtotoo ni ining katuigan sa simbahan also have those things. Yan ang mga assets, spiritual assets. You see? So watay, ikapangulipas, watay ikabalibad, nga di tamahin mo mga mananaw. You see? Because si Ginoong Kristo may gamit niya itong maong mga kasangkapan, those spiritual assets. Mauna nga siya dinaugon sa iyang yutanon nga misyon. Remember, sa diha nga siyang itintal ni Satanas to turn the stone into bread, Christ used only his humanity essence. Although, nag-agad o nagasandig lamang siya on his Father's power and God the Holy Spirit. So, he emptied himself in the independent use of his deity sa iyang pagka-Diyos. Mao na doktrina sa kenosis. Now, meron ka ba nga usa sa mga 10 problem-solving devices is grace orientation. What does that mean? Unsa may laing ngan sa grace orientation? Ibaw ka kung sa? It means humility. Ay mong pagkamapaubsanon. Si Ginoong Kristo had a tremendous virtue of humility. And we know that humility is a virtue which is a byproduct of Bible doctrine metabolized din sa itong kalag. You see? Dili na ito mabatunan o maangkon kining pagkamapausanon kung watay unsa pagtubo sa puro sa Dios. So, pagtubo, wa ka magtuon. So, di man din na. That humility is a virtue which is a byproduct of Bible doctrine metabolized sa atong kalag. Sabi ko nimo, kini Satanas, naa siya SOP, standard operating procedure niya. Naapod siya MO, modus operandi. Sanglit,
giuna gyud niya tintal ang una nato mga ginikanan dito sa Gardens Eden. You see? Na ang tentasyon ni Satanas, iyang pagtintal ba ni Iba? Physical. Diya sa Genesis 3, ang number 1 yun nito, ang iyang gibuhat was an appeal to appetite. Physical. Now, why did God prohibit her to eat the fruit of the forbidden tree? Ano man? Nya, ang ikaduha is appeal to physical gain. So, they can eat. So, they will be like God if they eat. Diyan mo na. Now, sa diha nga si Kristo gitintal ni Satanas to convert the stone into bread. Kung sa may gitubag ni Yesu Kristo, gigamitan dahil niya pulong sa Diyos. Ang tao, dili mabuhay pinagi sa tinapay lamang, kundi pinagi sa pulong sa Diyos ng magagula sa mama sa Diyos. Iyan ang gikutlo, he quoted from Deuteronomy 8:3. So, nakita ni mo nga si Kristo migamit sa pulong sa Diyos in refuting Satan's temptation by quoting Matthew 4:4 and Deuteronomy 8:3. Sabi ni mo, we have to always remember nga ang gahom sa Diyos maong pulong sa Diyos. Ang pulong sa Diyos mao ang gahom. God's power is the Word. God's Word is the power. You see? If we have God's Word, paminaw, kung atong maangkon ang pulong sa Diyos din sa atong kalag, nata, makapanag-iyatag gahom. We have power. But if we just study God's power without His divine omnipotence, we have no power. Sabot ka? Kaya bigod nimo, we need to consider the two options. Dunay duha ka power options. Filling of the Holy Spirit and metabolized Bible doctrine. By the way, we are studying sa earthly life ni Jesu Cristo during His hypostatic union o ang iyang paggamit sa nagkalain-lain ng espirituanon nga mga kasangkapan nga gisangkap sa iyang langit ng amahan for the purpose of pursuing His mission atol sa iyang unang pag-ani din ng kalibutan na. Now, giingnan tamang ka nga He grew up in wisdom and stature. Lucas 2:52. Kita nga mga sakop nining panahon sa simbahan, the church age, gimanduan lagi sa pagtubo diya sa grasya kay balok ang Ginoon sa Kristo. Segundo Pedro 3:18. Ambot kapila na ito na ikutlo yun. Bahala gipulaan na mong paminaw basta kay mo kini atong paagi din ha. Balik-balik, subli-subli. Okay. Ang atong Ginoong Jesucristo encountered temptations and He never lost His focus samtang siya gitintal. Huwag yun. Now, in our time and age, kitang mga magtotoo, we are supposed to maintain our focus ngadto sa pulong sa Dios ug paggamit sa mga saad sa Dios in order that we always realize that human solution is no solution. Iba kanunay nato pud ng kutlo kanang maong prinsipyo man na. The principle says human solution is no solution. Only divine solution is the real and genuine solution. Ang saam na nimo. Yung mangita lang kayo mong tawahan ng mga solusyon, di man na solusyon. Pakyas mo yun.
Now, we are supposed to be consistent in our intake of the post-salvation epistemological rehabilitation and tugutan na ito nga kini mga tuyok-tuyok, mga libot-libot na dinhi sa atong alimpatakan, dinhi sa atong kanang panimuot. Naipangutana, who and what is the most important thing to you as a believer? God or God's Word? Now, be sure to answer it right. Kinsa man ug unsa man ang labing menungdanon alang kanimo ingon nga magtotoo, ang Dios ba o ang iyang pulong? Ang kumalikon, be sure to answer it right. Now, follow-up question. Do you know really who and what God is? Paminaw. God and God's Word are one and the same. Christ is the living Word, while God's Word is the written Word. Di nato mabuwag kanang duha. We cannot separate the two. Useless the one without the other. Nang nga ni Ginoong Kristo nga Hesus ang iyang pagka-manluluwas. Ang nga niyang Emmanuel, God with us. You see? Ang atong Ginoong Kristo, when He released His Spirit, iyang gibuhian ang iyang Espiritu ngadto siyang langitong amahan, samtang bitay pa siya dito sa cross, He simultaneously left sa divine atmosphere nga ni kanato, church age believers, for our own use and benefit. Iyang gibirit. Alang sa atong kayuhan, for our own benefit. So if we utilize God's Word while we reside in the operational divine atmosphere, we are potential winners in the Christian life. May puruhan o kaygayunan nga kita may mga mananaog sa itong espirituanong kinabuhi. Kinigo Satanas, the arch enemy of God, naning kamot kini siya sa pagtintal sa itong Ginoong Kristo, sa paggamit sa iyong mga Diyos nun ng mga kinaiya rather than His human essence. You see? Tanan yung mga pagigihimo ni Satanas. Yung buntugon yun ang atong Ginoong Kristo. Dili siya makaabot dito sa krus, dili siya mahimong manluluwas. Di ta maluwas, unta. O daog pa si Satanas. Apan, ang prinsipyo magpabilin, Satan is a defeated enemy. Mula nga kitang mga magtotoo, diya si Piso 6:11, gimanduan kita sa pagsulob sa atong whole armor of God. Mando ni sa Dios. Nga kita mga magtotoo, paggamito ni ining maong hinagiban, armor. It is God the Holy Spirit who empowers believers to use them in their life. Satan has also a goal for every person in this world. That they won't believe in Christ, so they won't be saved. Ikaduha, that those who are saved won't grow up spiritually. Mauna iyang goal, mauna iyang tumong. Babagan ka itong mga di magtutuo, nga di sila makadungog sa mga balita sa kaluwasan, aron daily sila maluwas. O iya pong babagan kita mga magtutuo, nga dili kita magatuon sa pulong sa Diyos, aron dili ta makatubo spiritually. Kaya nga naman, inigtubo na nato spiritually, sa magkabot na sa capacity for life, bubuan ba sa panalangin sa Diyos. Na siya, kagot yung ipon, pungot na po ni. Sila may pahimos. Nga. Makaluluoy. He is a miserable creature. The most miserable. Bito na yung tungha ng prinsipyo, misery loves company. Buod siya, miserably po ka.
Miserable man yun ang usa ka magtutuo. Why pagtuon sa pulong sa Dios? Why pagtagad sa mando sa pulong sa Dios? Sa ipsulting ito sa Kristo mismo. Maliko na po nato. Pulong ni Ginoong sa Kristo. If you love me, keep my word. Nana. So man mo pag-keep His word, kung nga kayo pagtuon sa iyang word. Klaro kayo. Namaw na. Ato ni giyatagag gibugaton kay labihas kabaga nga duot sa mga igsoon to mga magtutong walang yung pagtagad nini palusot las bigas dunggan sa higil na sila sa ilang tuluman noon mga adlaw-adlaw mga kalihukan wa masibo sa masibo sa plano sa Dios kay wa mo pa sila alam unsa ang plano sa Dios. Kita nimo. So, moto, the principle applies to Satan. Misery loves company. Inomdumi nga ang pulisa sa Dios, God's policy is grace. Unsa may ang Satanas? Dautan. Evil. Mo nang papilion ta. Namantay ka bubuton. Unsa may pilion na to? Grasya o kadautan? What would you follow? Choose. You have your volition. 1 Peter 5:8, be sober, be vigilant, because your adversary, the devil, as a roaring lion, walketh about, seeking whom he may devour. Sige na siya, libot-libot, ngitag siya yung tukbon. Na kung mga kay pulong sa Diyos, dali na kang tukbon. Kita nimo. Nang buot ang Diyos nga you live that life beyond gnosis that we must consider when we confront the devil. Ay duha mangud ni matang to confront against Satan. Defensive and offensive. Now, we believers should know these two. Kinahanglan. 1 Peter 5:8 originally means be sober, be vigilant. Barugi. Dili kay suklan, no? Barugi. Not sukli. Kaya ang tinuod, ang matuo, kamatuoran mo kini. A believer is not mandated to sukol, to confront Satan. It is pagbarug, maintain. This is a believer's offensive combat. A believer must be equipped with the flat line of the soul. Spiritual combat is not a matter of prayer, but a matter of using God's 10 problem-solving devices. People misuse prayer by asking for things they already have in their spiritual life. Ejemplo, ang pagampo ni Pablo. He prayed to God that God removes his thorn of the flesh. Unsa may itubag sa Dios. Pablo, my grace is sufficient for you. So, ayaw nagkalimti itong agenda of prayer. Nadaghan na ba po na itong pag-ialamag ni agenda of prayer. Operation CTIP, confession, thanksgiving, intercession, petition. Ato ni padayon paghisgot ugma. Diniw na kita kutumbog. Dapit gihapon kita kaninyo sa padayon. Gunit gyud, kupot gyud sa pulo sa Dios. Magampo ta. Ama na mong langit nun, salamat. Ning lain sa mga higayon sa among pagkingambitay kanimo sa imong mga pulong. Salamat na kini magamit na mo sa mga danong panginabuhi nga espirituhanon. Salamat na mong Bible study pinagi sa YouTube. Kining tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.